boss, unsay mas lami mo dala boss, ang single mom or ang dalaga? Siyempre, single mom. Ay ay. Ano ang single mom man doon? Ang single mom na may experience. Ang single mom na may experience. Nice. Ay ay, experience ang dalaga din doon. Wala pa, tudloan pa nimo. Wala pa, tudloan pa nimo. Ay ay. So ikaw boss, asay mas lami mo dala boss? Oh, nindot ang single mom. Nindot ang single mom. Oh my God! Wow! Mudala gugma boss ba? Oo. Mas advantage yun, no? Mas advantage yung single mom, no? Tudluanan pa mga batanon. Tudluanan pa mga batanon. So, Panumuo ka ng gayran pa. ayay, kana boss, kaya boss. Kana second question boss, kanang nakasway na kay imong gilawayan, usan imong gipasulod. Ayay. Dili na yung pangutana mismo na kay wala ekspersyado na sabod mi. Wala ekspersyado na sabod mi. Ayay. Di ba sa dagom no boss ba? Oo. Kasway na na. Oo, siyempre. Kasway na. Laway ang ginaan. Alaway yung dati sa pasulod. Labi na gabi boss no. Oo. Okay, thank you kamusta, thank you. Pang good vibes ba? Tama dyan mo salamat di boss. Thank you. Unsay mas ganahan ninyo doon, bugdo or dili bugdo? Unsay ganahan ninyo doon? Alam mo doon, unsay kanang itubag ninyo? Bugdo? Mas lamig yung bugdo na no? Oo. Unsa kanang testing, unsa pag ikaw bugdo, kanang bugdo. Testingin na lang. Unsa pag ikaw doon? Oh, nagiging sa bugdo. Ikaw doon, bugdo or dili mo ah? Mas may bugdo kan? Ay, Mas may bugdo kan? ay, bugdo. Nice. Bugdo yun, bugdo. Asa pag ikaw mo din, strategy. Oh, bener eh, bugdo man siya. Oh, bugdo Ato sa- may paoyan mas bugdo na. Ay, ay, ay. So next question na dol. Nakasaway na mo ka ng gilawayan ninyo dol niya, usa ninyo gipasulod. Iyay. Ay, ikaw dol. Nakasaway na kayo. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Saway na na. lagi. Wala pa. Anang dagong ba niya gipalawayan ninyo, usa ninyo gipasulod. Nakasaway na no. Kasaway na kayo, kasaway na kayo magpahi tingali oy. Kaya kasuhay na. Tingali oy. Kaya kasuhay na. So kasaway na dol. Gabi na gabi yun, lisod na iba, isod dagong kilawayan oy. Tingin ka na lang. Tingin ka na lang. Paborito ni Model, hotdog or itlog? Itlog. Itlog. Ngano na kayo nga itlog? Lamit ang itlog kontra sa hotdog. Ha? Lamit sa lamit na kana pinugay ang itlog ba? Lamit. Okay, so may usa ka question dol. Ay palayo dol. Ganito ba? Apil ba? Pang good vibes ra gud. Oh. Kanang asay kusog manguot dol ang bahay ang laki. Asay. Asay kusog manguot ang bahay ang laki. Ang laki. Sure ka? Nga na ang bahay dito. Ang laki may maglauna. Hindi totoo yan. Ang laki mo. Dili ba mo? I mean, kuotsas ka ng mga kwarta sa bulsa ba? Dili ka Ang na. laki. Ang laki. Ang bahay dito mo dili mo kusog mo sa bulsa labi na ng kwarta. Kaya mo may libre. Galing ha? Kami naman. So, sakto yung kadula. So, last nga po, kwadol, pwede na mo ipa-spelling ang kwadol ka ng with feelings dol ba? Kanang slow mo ba? Ang E-E-O-O. With feelings dol ba? Slow mo ba? Oh my God! Okay, thank you.